Kami sa balay sa kong mama karon sa Libho. Nang hamig butong kay maglamaw mi dado na mo sa swimming pool sa Sagnap. Kanang nagilo nagkaw ako ng manghod niya kanang nay akong naiyang tapad mo nay ako igagaw nga kinagapahan San Miguel. Kayo. Miss Universe. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Robby Simagala guys. Sa atong channel guys na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys and don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. Magunsa ka, Be. Yang mama, isunong mama. Be, nagunsa ka imong giya pa ng butong? Pilaro at danaw na sa sawa. Kantahan nagbutong, oh. Ha? Ala ka, akate ka. Basta mo banto dito? Tas loyo. Ayos na lagi masaksak. Magkakak na ko. Masaksak. Ako lang tim-tim, gumawa ka. Pedang tripod. Ako'y kuhan dito. Ako'y kuhan na nabi. Di ka mag-isod ka. Nagawalhon man. Walhon ko. O lagi, mag-isod ka. Tuhon man na. Sundang. Koy tim-tim. Kabidyo no. Ha? Ikahawi diha. Murag diangat ka kami na po dami. Abot na kita mi sa among balay. Sibo. Sinungahan, oh, kato. Ha? Kapay tulo dito? Dari loyo? Nasa diri loyo? Oh, dito loyo. Migo. Oh, live ni dili di ay. Video ra dinhi ami ko kay. Asa yung cellphone Migo live to? Signal na may wifi. Yo, naman ta. Oh, ay live ro. Kuas to. Magbunga lagi di ko sila ra. Manang di ko kamaw kaya na. Oh, harus mag-live gari. Soge ganda na kay sensiyo dai. Yes. Oh, asa na to abi ako gud be. Nya, hope picture sa mo ba? Picture mo. Ala, tinawa din ni raha dai. Ge. Nasa, are paduli gamay. Go. Ana. Nah. Ampun liyo kay pamputingan oy. Ilang ka mong to. Apil mas bibi. Pilon les bibi. Nagreklamo ka siya gawin na rin ang mong to nila. Terus ini ro. Patay ko yung first time siya ka? Apil sa go. Ah, sige, selfie ka. Silpi. Maripot. Salamat ka rin. Ako dyan may gulta ka putol na. Video wa itu diri. Kung kayo yung anak ko, asang naman. Lagi? Dali anak. Anak gi siya gikan ako, anak gikan mo, anak di siya. Baliw kog bantay ni papa kuya ha. Tingnan natin. Oo, namatay ni papa to kuya, di takaan sa naginom. Nangga sa ni siyang bantay.
Okay na, kailan dong, bahalag mabong papa, basta di laman chicks. Ayan. Nami sa balay sa kong mama karon sa Libho. Ang amig butong kay maglamaw may dado na mo sa swimming pool sa Sagnap. Kanang nagilo nagkaw ako ng manghod niya, kanang na akong naiyang tapad mo na ako igagaw nga kinagapahan San Miguel. Kaning nagbugha, ay nagbuwag sa lubi, mo ni kinakusgan akong amigo sa Cebu. Way balibaray. Taga Kamanaga San Miguel pero ani Cebu san. Kana uban tubig lain na lang na kay bro kasi daghan niya kayo ba. Inana ra ang kuan na to te. Nang way sulan nang nang. Na pala na itabon. Na, tagaw biglay. Ha? Live na na. Ede. Sorry. Nakakunik ka to iha? Adi aga ko ato. Ay mo ha sang iha. Telepon. Dili. Ko ba? Dili iha na dira imo ha. Di ha to. Asa to ihatag nimo mi ko? Oh, ara. Tigo lang na. Yan na ka na ni nahulgan na ni. Dana magdan sige na. Isa galuling pa mo sa coin. Oh, 5 lang. Oh, 5 piso. Oh. Mo kay mapunik ka na. Dili oy, nandiyan ang buwan pas ko kay boss password. Si kuan, atap to Armisa. Dili ko go so yan di mo siya kabaw ng nanisan. Kabantay ko lang yung nalambing. Nga dia nama dia. Oh, ini siapa? Baik. Ikaw gusto ni kukunik mo rin. Ya mating. Sa grabing kasakit kaya paasa ko sa imong fancy. Mag-ikot na lang ko. Oh, kay kuan man. Charger. Beli sa kay tapangasan ako. Haman na sa imuhang kuan. Nagkuan ko type C. Type C ka? Nawa kay dagdag charger no? Ay, hi. Nana. Nay mo na viewers adto. Manglamaw ta. 2 hours later.
sa'yo pa'y katingala, dili mautrong orasan. Dawaton lang unya pasagdan, tugay ko na unta kining kibuhat apan ako sa pagkakaroon andam na. Ako nang bawiyon matag piraso, matag ritaso sa nabuak kong kasing-kasing nagapabiling, nagapangandoy kanimo. Kay pasin pa mapurma pag-usap, hugang bungkag mahimo pag-usap. So, thank you so much pala sa inyong mga support. So, walang sawang support sa mga nag-support sa aming channel, Ruby Simagala. Thank you so much. And I hope nga naataka nun ay sa mayong panglawas, mayong pangnahon na more blessings to come in our life. And syempre guys, daghang kaayong salamat sa atong Ginoo, sa atong labaw makagahom sa ang gihatag sa tanan-tanan sa atong kinabuhi guys. Especially gift of our life, gift of life. So, thank you so much Lord God. Thank you so much Lord for everything Lord. So, that's it guys. Thank you. Bye-bye. See you our next vlog.